Yes, hello guys, maayong hapon. So, welcome sa tuang vlog karong hapon na guys. So, akong giawhag ang tanan mga botante sa tibuok Pilipinas, nasyonal hantod sa regional or sa Mindanao. Tanan nga mga Pilipino, giawhag nako ang tanan nga atong butaran ang kadtong naay nabuhat kadtong angay nato palingkuron sa gobyerno nga walay mga kurakot, walay mga pagkawat sa ato ang atubangan, ato na silang butaran karong umaabot nga piniliay karong Mayo 12 tuig 2025 mga guys. So palihog ko og kanang butar sa PDP laban karong umaabot nga eleksyon kay kana maunay katuwang sa ato ang BP Ma'am Inday Sara Duterte karong umaabot nga 2028 nga eleksyon sa presidential mga guys, no? So atong nakita man nga kanhi Tatay Digong ang ang presidente pa, nakita nato ang kaalibyo, nakita nato ang kalinaw nga siya pa ang presidente sa Pilipinas sa una. So ay kalimot PDP laban karong umaabot nga eleksyon Mayo 12, 2025, ato silang palingkuron kay kana sila maoy makatabang sa tuang Vice President sa umaabot nga presidential election karong 2028 mga guys. So PDP laban ta mga guys ay kalimot, pilion nato ang angay palingkuron sa gobyerno nga kita dili ta magantos sa sulod sa pila ka tuig nga nilingkod nila.